ug dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. Dan ako ang akong pagpaambit. Pinaagi sa paghisgot sa importante nga pagdapit ni Kristo sa atong kinabuhi. Unsa man ang gusto sa atong Ginoo nga atong himuon sa atong kinabuhi. San Mateo 6:33 pigon si Kristo, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Mangutana, unsa di ay ang gusto sa Dios nga atong i-priority sa atong kinabuhi? Tubag sumala sa balaang kasulatan, unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios. O kung ato nang makit-an ang gingharian sa Dios, diha kita magkinabuhi sa pagkamatarong. Apan unsa ang ginahimo sa uban nga mga tao? Nalimtan nila ang pagpangita sa gingharian sa Dios. Ang ila hinuong giuna ang pagpangita sa pagkinabuhi nga matarong. Mao kana ang singgit sa malalaing tinuhan, kabag-uhan sa kinabuhi. Wala ka na maalain sa kabubuton ni Kristo. Kaya ang gusto ni Kristo nga una natong pangitaon, mao ang gingharian sa Dios. O kung ato nang makaplagan ang gingharian sa Dios, gusto ni Kristo nga diha kita magpuyo sa pagkamatarong. Pero makapangutana kita, unsa man ang gingharian sa Dios? Hain ba ang gingharian sa Dios? Sa unang pangutana, unsa man ang gingharian sa Dios? Ang tubag Colosas 1:13-14. Ang gingharian sa Dios mao ang gingharian ni Kristo kang kinsa anaa ang pagtubos. So ang gingharian sa Dios, ang gingharian ni Kristo nga naa ang pagtubos. Asa man kining gingharian sa Dios nga naa ang pagtubos? Tubag gipadayag 5:9-10, kay gitubos mo ang katawhan gikan sa Dios, gikan sa tanang banay, katawhan o pinulungan. Versikulo 10, o gihimo mo nga gingharian sa mga pari. Sa ato pa, kung gusto kita nga mangita sa gingharian sa Dios, unsa nga gingharian ang atong pangitaon? Tubag, kanang gingharian nga naa ang pagpanubos, kanang gingharian nga gihimo sa Dios nga mga gingharian sa pari. Unsa may propaganda sa laing tinuhan nga magkinabuhi nga buutan aron moadto kita sa mga pastor. Ang gitudlo ni Kristo pangitaon ang pagkamatarong, apan una ni ana pangitaon ang gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios nga iyang gitukod sumala sa propesiya ni Daniel kapitulo 2 versikulo 44 nga ang Dios magtukod og usalang kagingharian. Sa ato pa dili daghan ang gitukod sa Dios, usalang kagingharian. Ug unsa nang ginghariana? Gingharian sa mga pari. Ang pangutana, kanang pundok nga inyong gidangpang, kay diha kuno kamo makinabuhi nga matarong. Ang pangutana, kana ba nga tinukod dunay mga pari? Kung ang pundok nga imong dangpang gingharian sa mga pastor, gingharian sa mga ministro, gingharian sa mga ansyano, dili kana ang gingharian nga buot sa Ginoo nga ipapangita niya kanato. Ngano ang gingharian man sa pare? Kay ang nagtukod ni anang maong gingharian usaman ka pangulong pare. Asa mabasa? Tubag Hebro 3:1. Si Kristo mao ang pangulong pare sa mga Kristohanon. Kay pangulo man nga pare, sa ato pa ang ginsakpan mga pare. Kay lisod man kaayo kung ang chief of police ang iyang gipanguluhan mga vulcanizer.
So dapat kung chief of police ka, ang imong gipanguluhan mga pulis. Kung chief justice ka, ang imong gipanguluhan dili mga kargador, kundi mga justices usab. Ang pangutana, kay gisugo man kita ni Kristo nga pangitaon ang gingharian sa Dios. Ang pangutana, nakaplaga na ba nimo ang gingharian sa Dios, ang gingharian sa mga pare? Ang pangutana, kung motubag kag yes, ang pangutana kanang imong pundok kinsa man karon ang inyong pare? Kaya ang gingharian sa Dios, gihimo mang gingharian sa mga pare. So kinahanglan mag-provide ka kung kinsa ang inyong pare na ng inyong pondo karon. Ang tinuod nga gingharian sa Dios, usbon ko, gingharian sa mga pare. Dunay mga pare. Ang Katoliko, mao kini ang gingharian sa Dios. Gingharian sa mga pare. So kitang mga Katoliko, dili na kinahanglan nga mamalhin pa sa laing tinuohan. Dili na kinahanglan nga mangita pa kita sa gingharian sa Dios. Ngano man ni anak kita sa gingharian sa Dios, sa gingharian sa mga pare. So sa buhaton nato mga Katoliko, dili na kinahanglan mamiya kita sa atong tinuohan. Magpabilin kita sa simbahang Katoliko kay mao kini ang gingharian sa Dios nagipanguluhan og mga pare. Unsa may buhatonon sa Katoliko? Ang ato na lang buhatonon mao ang pagkinabuhi nga matarong. Ang laing tinuohan, ang ilang buhatonon, miingon sila na nangita na sila sa pagkinabuhi nga matarong. Ang ilang pangitaonon, asa ning gingharian sa Dios nga gipanguluhan og mga pare. Pero kitang mga Katoliko, dili na kinahanglan nga mobiya kita sa Katoliko kay kining atong simbahan mao na kini ang gingharian sa Dios nga gidumalag mga pare. Unsay atong buhatonon? Ang pagkinabuhi na lang nga matarong. Mao nang sa unang Pedro 1:16 mingon ang balang kasulatan, be holy for I am holy. Balikon ko, ang buhatonon sa Katoliko mao na lang ang pagkinabuhi nga matarong. Kay ato namang nakitaan ang gingharian sa Dios nga mao ang gingharian sa mga pare. Shout out. O kining gingharian sa Dios nga gitukod ni Kristo, gihatagan kini og Yahweh. Mateo 16, 18, 19, mingon ang atong Ginoo kang San Pedro. Pues Petros et superhang Petram, edipicabo ecclesia miam et porte infere non prevalebont adversos iam. Nga diha kanimo Pedro, pagatukuron ko ang akong iglesia kung simbahan. Nga bisan pa ang ganghaan sa kamatayon, bisan pa ang gahom sa imperno kon Hades, dili gayud makadaog ni ini. Og maingon si Kristo kang Pedro, Peter, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you lose on earth will lose in heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Nga maingon ang Ginoo sa iyang simbahan nga iyang gitukod nga Pedro, kanimo ihatag ko ang Yahweh kung susi sa gingharian sa langit. Ang pangutana, asa di ay gihatag ang Yahweh sa gingharian sa Dios? Gihatag sa Ginoo sa simbahan nga iyang gitukod. Ang pangutana, unsa may kahulugan sa Yahweh? Kanang susi ba? Unsa may meaning anang susi? Kay simbolik man eh. Kamo din nga namaligya sa palengke. Kamo nga namiya sa inyong balay. Ang pangutana, nanirado ba mo sa inyong balay? Nanirado? Asang susi? Inyong gikuptan. Kay kuwa mo'y susi, dili na mo makasulod sa inyong balay. Mao na ang meaning sa susi. Buti pasabot, si Pedro gihatagan og susi sa gingharian sa langit. Gusto mo mahalangit?
Gusto dili. Makasod ba ta sa langit wa tay susi? Makasod ba mo sa inyong balay kuha mo susi? Dili. Sa samang paagi, dili usab kita makasulod sa harian sa langit kung wala kanato ang susi. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo, gihatag niya ang susi sa harian sa langit nga nagpasabot nga kining simbahan nga iyang gitukod mao ang nag-inusarang simbahan nga mao ang instrumento nga makapahalangit sa ato makalag. Mao nang kinahanglan nga mangita kita sa harian sa Dios kanang giharian nga naay susi. Kay ang susi nga gihatag ni Kristo wala niya paduplikite. Wala mo ingon si Kristo, Pedro, paduplikiti ang susi o hatagi si Ellen Goldwhite. Nagingon wala. Nagingon bang Ginoo nga Pedro, paduplikiti kay hatagi si Ellen Goldwhite aron ang Sabadista makasahod sa langit? Wala. Nagingon ba si Kristo, Pedro, paduplikiti ang susi, hatagi o duplikit si Felix Manalo aron ang iglesia na iyang gitukod sa Pilipinas mahalangit? Nagingon wala? Wala. Nagingon ba si Kristo kang Pedro, paduplikiti ang susi, hatagi si Eliseo Soriano aron ng dating daan makasuod sa langit? Wala gyud tagai si Eliseo Soriano og susi. Ingon ni ana ang halawom nga kahulugan sa susi. Dito nako kininasabtan sa dihang miadto ko sa Manila. Kauban ang 15 ka mga partisipante sa usa ka seminar sa Manila. So nangadto mig Manila, 15 mi kabuok gikan sa Mindanao. Pag abot namo sa Manila, gisod mi sa usa ka akomodasyon nga mo accommodate og 15 ka tawo. So dito mi sa isa ka kwarto, 15 mi kabuok. Ang pangutana, kaming 15 hatagan ba mi o pag-isa-isa ka susi? Tubag dili, nga naman isa ra may pultahan. Sa ato ba sa among 15 isa ra gyud ang gitagaan og susi. Nagsugod na ang seminar. Kining mga taga Mindanao pag mag-adtog Manila mubati man og pagkatagaw-tagaw. Manang human sa seminar, nanoroy mi sa Manila pagkagabi nagsibuagan mi na 15. Dito na ang problema sa dihang nanguli na mi sa among akomodasyon. Kaywa pa man dito nakaabot ang nakupot sa susi. Bisan unsa kabuutan ni Paul San Pablo Alima, dili gyud nagarantiya nga makasulod ko sa among kwarto unless kung huwaton nako ang naggitugyanan sa susi. So diha mi maong-ong sa pultahan kay gipaabot namo tong keyholder. Pag abot sa nagkupot sa susi, iyang giablihan ang pultahan o kaming tanan nakasulod sa kwarto. Iyon anang meaning sa susi. Usa ko natulog ni adto maong kagabhion na malandong ko. Ugma seminar na pod. Pagkagabi manoroy na pod me. Unsa may buhaton nako? Grasya sa Ginoo. Miingon ko kinahanglan nga muuban ko sa nagkupot sa susi. Amiguho nako ang nagkupot sa susi. Nga naman maura gyud ni ang sekreto nga di gyud ko malangan pagsulod sa kwarto. Nga naman kung maamigo nako, makauban nako ang nagkupot sa susi, sigurado gyud nga makasulod ko dito sa maong akomodasyon. So pagkaugma unsa akong gihimo? Gibiyaan na nako kadtong akong kauban nga way susi. Dito na ko mikuyog sa nagkupot sa susi. Unsa may buot ipasabot? Kung gusto ganit ang mahalangit, biyaan nato ng mga pundok na wahatagig susi. Pangitaon nato ang simbahan nga ang Ginoo gitugyan ang susi na makapahalangit ka nato. Ang pangutana, asa man nga simbahan nga naay St. Peter?
Asa man si San Pedro. Sa di pa nako tubagon na pangutana, mangutana sa ako. Ako, kung inyo kong pangutanon, asa gilubong ang akong maginikanan, makatubag ko. Kung inyo kong pangutanon, asa gilubong ang akong mga igsuon, makatubag ko, anak. Makatubag ani ko kung inyo kong pangutanon, asa gilubong ang akong lulag-lolo. Pangutan ako ngano. Pangutan ako ninyo ngano makatubag man ko, asa gilubong ang akong mga minahal sa kinabuhi. Ngano man, kay kauban man ako na sila. Kapamilya man ako na sila. So nahibalo ko, asa gilubong ang akong kauban. Karon, unsa may prueba na kauban nato si San Pedro nga kitagaag susi. Kita lang ang nahibalo asa gilubong ni San Pedro. Lagi pagkutana dool din eh. Kaya itong tubagon. Ang pasadi pagka mo dool, muproceed ko sa akong gipahayag. Sa tanang relihiyon, kung ang palutana asa gilubong si San Pedro, Katoliko ragyod ang bugtong pondok na makatubag. Nga naman, kay kauban man ito San Pedro. Kung mo ingon sila, dili tinod ang giingon sa Katoliko nga si San Pedro gilubong diha sa Vatican, ang palutana asa man di gilubong? Kamu man kay kauban manglipag kung murong pagtubag. Pero kung pangutanon mi asa gilubong, nahibalo mi ngano kay kauban namo si San Pedro. Palakpakan itong Ginoo. Asa man gilubong si Juan Ben? Asa gilubong sa Pablo, San Pedro? Gilubong si San Pedro ang iyang lubnganan anaa sa pundasyon sa lamisa diin magmisa ang atong Santo Papa sa St. Peter Square sa Vatican sa Roma. Ganong nahibaw ta? Kauban ba ta? Karon ko mo deny mo, mo disprove mo nga dili diha ang lubnganan ni San Pedro, kamoy among palutanon. Asa man gilubong? Kauban man kamo? Nagpasabot ka na nga Katoliko ra gyud ang nasayon kay kauban nato ang mga apostol ni Kristo. Palakpakan nato Ginoo. Kining akong pitaka, kung mangutana mo unsay sulod na ini, wala na kwarta, naurot na ako pamasahe. Pero niya dinhi ang picture sa akong asawa. Kining akong pangutana, kining akong pitaka, bit-bit nako ang picture ko larawan sa akong asawa. Pangutan ako ninyo, nganong ang akong pitaka, ang ni din nga picture man sa akong asawa o sa akong mga anak. Pangutan ako ninyo. Ngano? Kay ako man silang kauban isip pamilya. Alangan, ako iputang din yung larawan sa asawa sa usilingan. Dako nang gobot. Di yun ko magbutang og larawan din sa asawa sa usilingan. Di man may kauban na, di man ako nasawa. Ang akong dadon nga picture, ang picture sa akong asawa. Ngano, kay kauban na nako diha sa kaminyoon. Ang pangutana mao ni, nganong kitang makatoliko, kita raman ang simbahan na nailarawan sa mahal na Birhen nga Maria. Nganong kita raman ang nailarawan sa mga apostol ni Kristo. Nganong kita raman ang nailarawan ni San Pedro. Nganong kita raman ang nailarawan sa mga santos. Ngano? Tubag kay ato na silang kauban isip kapamilya sa Dios. Palakpakan nato Ginoo. Nganong ang laing tinuohan wala may larawan sa mahal na Birhen. Kay di may lakauban ang mahal na Birhen. Kinsa may ilang larawan? Kung iglesia ka ni Kristo, ang imong larawan yun ni Felix Manalo. Di yun magbaton ng iglesia ni Kristo o larawan ni Eliseo Soriano, kay kontrapartido na sila. Sakto dili. Sa samang paagi, ang iglesia ni Kristo dili sa maghupot o larawan ni Ellen Goldwhite. Ang naghupot og larawan ni Ellen Goldwhite kana po masabarista.
ang saksi pod ni Jehova di pod maghupot og larawan ni Kibuloy. Di man sila kauban. Ang dadon pod nga larawan sa mga saksi, ang larawan pod ni Charles C. Russell. So, ang ilang dadon nga larawan kanang larawan sa ilang kauban. Balikon ko, nganong naatay larawan sa mahal nga Birhen? Tubag, kay kauban nato ang inahan sa Ginoo. Nganong naatay larawan sa mga apostol sa Ginoo? Tubag, kay kauban nato ang mga apostol sa Ginoo. Nganong naatay larawan sa mga santos? Tubag, kay kauban nato ang mga santos. Nganong naatay larawan sa Ginoo? Kay kauban nato ang Ginoo. Palakpakan nato Ginoo. Nganong ang madili Katoliko walay larawan sa mga apostol? Tubag, kay dili nila kauban ang mga apostol sa Ginoo. Nganong wala sila larawan sa inahan sa Ginoo? Kay dili nila kauban ang nanay sa Ginoo. Nganong wala sila larawan sa Ginoo? Kay dili sila kauban sa Ginoo. Ang Ginoo miuban sa simbahan ngayang gitukod pinagi sa pagingon, igo sum vobiscum sum omnibus vivos osque ad secula seculorum. Ubanan ko kamo sa kanunay hangtod nga matapos ang kalibutan. So ang Ginoo nag-uban sa simbahan nga Katoliko nga iyang tinukod. Palakpakan nato Ginoo. Mauna, kung gusto mong mahalangit, pabilin sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga niya dinhi ang kasiguruhan sa pagpakahalangit sa atong makalag. Dili na kinahanglan nga mamiha kita sa simbahang Katoliko. Kaya ato nang nakaplagan ang gingharian sa Dios, ang gingharian sa mga pari. Ang ato na lang buhatonon, mauna lang ang pagpaningkamot sa grasya sa Dios nga makapuyo kita sa maayong kinabuhi. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog lakatunan. Daghang salamat.